man, hindi ulay pa siya. Ah, makabuo pa hinuna. Wala mga mag-umin yun, maghanimong pa. Wala, mabitin sa... Hindi lang mula ka. Istindy ko. Ya, ang bana sa unang baa. Pinutan ng unang bata. Testing na siya pinagiyaan. Ito eh. Pinutan Ha? ko diyan. Sakit gamay? Uwi kasi diyan mo bigyan ang bata. Hindi makatuloy ang bata. Siyam. Iwan mo. Tuwara mo katuloy natin. Ano eh? Kinden Diamond 6. Hindi ka dili. Ano? O pa na, ato Amerika. Apply sa diha silang lugar. Bantara tiguang. O, kung asa yung mama, uban ba siya? Isog ko itong tiguang. Wala pa man. Isog kayo na mdogay. Wala po buto akong dugo na itong permerong flight. Ay! Paitaan eh. First flight? Sakit sa kadri nga bro. Yan na. No, kasi may nagbago. Isog ko mag-upload ko na pag-hila-hila. Huwag ko hilak-hilak ato eh. Wala ka daw sila experience pa. Okay na rin sila. Ano? Isip ba ito siya? Hmm. May lang hantak. Amo na, Mang? Lagi mo ganan yung wifi, Tino? Ha? Hindi ay. Restart niyo may cellphone. Try to restart. Gana, bro. Ano ba niliklamo ang kon? Naman, buhusan. Gani ko lang. Eric Hilot. Buhusan.